Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, please turn with me to Romans chapter 3 verse 20 hangtod sa 23. Roma kapitulo 3 bersikulo 20 hangtod sa 23. And this is what the word of God says. Mao nga pinaagi sa mga buhat sa balaod, walay tawo nga mahingpit sa iyang atubangan. Tungod kay pinaagi sa balaod, muabot ang pagkahibalo sa sala. Apan karon bulag sa balaod ang pagkamatarong sa Dios napadayag nga gisaksihan sa balaod ug sa mga propeta. Apan kini ang pagkamatarong sa Dios pinaagi sa pagtuo diha kang Hesukristo alang sa tanang mga nagtuo. Tungod kay walay kalainan, tungod kay ang tanan nakasala ug wala makapasar sa himaya sa Dios. May the Lord bless the meditation of His word at this moment. Sa bersikulo 19 mga kaigsunan, gipasabot ni Apostle Paul nga sanglit ang balaod nagdemand, nagsugo man og perfect obedience. Take note ha, perfect obedience. Ang tanan hinukman tungod niini. Tungod kay walay makatuman sa balaod perfectly. Ang tanan nga nahailalom sa balaod nahimong guilty. Tungod kay wala nakatuman ang tanan 100% sa gisugo sa balaod. Sa adlaw sa paghukom, wala gayoy makapangatarungan at ubangan sa Ginoo, walay makadepensa sa iyang kaugalingon. Ang tanang mga baba mahilom mga kaigsunan. And then sa verse 20, gidugangan pa ni Apostle Paul og laing aspeto ang iyang pagpasabot sa ebanghelyo. Sanglit ang balaod nagdemand man og perfection. Ug sanglit wala gayoy bisag usa ka nato nga makatuman sa gipangayo sa balaod, kitang tanan nagbarog nga guilty at ubangan sa Dios. Ug tungod kay kitang tanan nakasupak man sa balaod ug nagbarog nga guilty at ubangan sa Dios. Take note of this. Walay obedience, walay amount of obedience nga makapahimo kanatong matarong at ubangan sa Dios. Mo kini klarong giingon sa atong teksto ni ining taknaa, ang giingon dinhi mao nga pinaagi sa mga buhat sa balaod, walay tawo nga mahingpit sa iyang atubangan. So ang bersikulo nagsugod sa pulo nga therefore, mao nga ang buot pasabot, it is a conclusion, sumpay kini sa naunang bersikulo. Ang rason mga kaigsuunan nga wala gayoy mahimong matarong pinaagi sa pagtipig sa balaod, mao nga kitang tanan nakasupak sa balaod o kitang tanan guilty. Mo kini giingon sa verse 23, tungod kay ang tanan nakasala ug wala makapasar sa himaya sa Dios. Alang sa usa ka makasasala nga sad-an, guilty, wala gayoy obedience nga makapapas sa iyang guilt. Klaro kayo kana sa Biblia mga kaigsunan. Ug mao kini ang pinaka-importanting issue sa pagtuon nato sa Biblia, tungod kay kung dili nato kini masabtan og duro mga kaigsuunan, magpabilin kitang hinukman ug maalaot ang atong kalag sa walay katapusan didto sa impyerno. So mao kini ang kamatuoran nga si Satanas naningkamot gayud kayo nga dili masabtan sa mga tawo, nga ilaro niya ang mga tawo nga mag-isip nga maluwas kita pinaagi sa atong maayong buhat, pinaagi sa atong pagsunod sa balaod. And almost every religion, gawas lamang sa Christianity, nagtudlo gayod nga maluwas ang tawo pinaagi sa buhat. But true Christianity does not teach that kind of delusion. Ang tinuod nga Christianity nagtudlo nga ang kaluwasan pinaagi lamang sa grasya ug dili pinaagi sa buhat. So adunay duha ka bahin ang atong pamalandong niining taknaa. Una, the uselessness of good works. Ang pagkawalay kapuslanan sa maayong buhat. Pero ikaduha, the usefulness of good works. Adunay papel, adunay luna ang good works sa kinabuhi sa tinuod nga Kristohanon. Ug hinaot nga tabangan kita sa Dios sa atong pagpadayon sa pagpamalandong sa iyang pulong niining taknaa. Magampo una kita atong pangayoon ang tabang sa Dios. Let's pray. O dear Heavenly Father, once again, the gospel will be thundered in our midst.
And we pray, O God, that the Holy Spirit will remove the blindness of people so that they will no longer be deceived into thinking that their good works could save them. And help your servant in proclaiming the gospel at this moment. This we pray in Jesus' name. Amen and amen. Mudangat na kita sa unang punto, the uselessness of good works. Ang pagkawalay kapuslanan sa maayong buhat. Now, adunay tulo ka pamaagi nga atong masulti nga ang maayong buhat wala gayoy pulos. Una, ang maayong buhat, mga kaigsunan, walay pulos kung nagtuo kita nga ang maayong buhat mo'y makapahimo kanato nga madawat atubangan sa Ginoo. If we think that our good works could make us acceptable to God, vanish the thought, mga kaigsunan. Klaro kaayo ang giingon sa verse 20 sa atong teksto, mao nga pinaagi sa mga buhat sa balaod, walay tawo nga mahingpit sa iyang atubangan. Meaning to say, by the deeds of the law, by good works, wala gayoy tawo nga pagadawaton atubangan sa Ginoo. Kitang tanan nakasupak sa balaod sa Dios, and therefore kitang tanan hinukman pinasikad sa balaod. Ug wala gayoy amount of reformation, kining pagbag-o nato sa atong batasan nga makapausab sa paghukom sa Dios. Imagine, ikaw nakapatay og tawo, nakapatay ka og tawo, unya gipasakaan ka og sumbong ug gihukman ka na sa judge nga kinahanglan nga imong antusan ang silot gumikan kay guilty ikaw, guilty as charged. Now, sa imong pagbarog atubangan sa maghuhukom, mga kaigsuunan, para sa sentencing, dili man ka moingon nga judge, wait a minute, maayo bi ako, buutan bi ako, every time nga mag-drive ko, gasunod jud ko sa traffic rules and regulation, unya gabayad ko sa akong buhis, daghan kaayo kong mga civic works nga gibuhat. Now, kining tanan makapausab ba sa paghukom sa judge nga ikaw guilty for the sin of murder? Dili gayud. Ang tinuod, mga kaigsunan, kitang tanan nagbarog nga guilty, condemned, hinukman atubangan sa Ginoo. Ug wala gayud kitay mabuhat aron mausab kini nga paghukom sa Dios. Ang kaluwasan, mga kaigsuunan, gasa nga dili gayud nato mahimong kitaon. Ang kaluwasan, gasa nga kinahanglan lamang natong pagadawaton. Ang giingon sa Romans chapter 6 verse 23, tungod kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon, apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan, pinaagi kang Hesukristo nga atong Dios. So ang kaluwasan, gasa, mga kaigsuunan, gipasabot kini ni Apostle Paul sa Ephesians chapter 2 verse 8. Ang giingon dinhi, tungod kay pinaagi sa grasya naluwas kamo, pinaagi sa pagtuo, ug nga dili kini gikan sa inyong kaugalingon, gasa kini sa Dios. Now, katingad-an gayud kaayo, mga kaigsuunan, nga daghan kaayong mga tawo nga dili nila madawat nga ang kaluwasan gasa. Kay gatuo gayud sila nga paliton nila ang kaluwasan pinagi sa ilang good works. Pero klaro kayo, bisan pa sa Old Testament atong konsultahon, mga kaigsuunan, Isaiah chapter 55 verse 1, this is talking about salvation. Isaiah 55 verse 1, ang giingon dinhi, kamong tanan si bisan kinsa nga giuhaw, duol sa mga katubigan, ug kamo nga walay kwarta, duol palit og kaon, duol kamo palit og bino ug gatas nga walay kwarta ug walay kantidad. Buot ipasabot, mga kaigsuunan, ang kaluwasan libre. Mahimo nimong maangkon bisag dili nimo bayran sa imong salapi. Wala kini kantidad, mga kaigsuunan, sa tawhanon nga standard. Ang kantidad sa atong kaluwasan mao ang dugo sa atong Ginoong Hesukristo nga giula didto sa cross sa Kalbaryo. Ang kantidad sa atong kaluwasan mao ang pagkamatarong sa atong Ginoong Hesukristo. Now, ang bagang mga katawhan niining kalibutan na nagtuo nga murag ang Dios utangan nila every time nga mubuhat sila og maayo. Pinaagi sa ilang maayong buhat, nagtuo sila nga obligado ang Dios nga hatagan sila og premyo. Ug kasagara sa mga tawo nagtuo gayod nga sila essentially good people, buutan og mga maayong tao. Nagpakaaron ingnon sila
nga ang Dios gagamit og timbangan, balansihon ang ilang good works alongside with their bad works, ug nagtuo sila nga mas bugat ang ilang good works. They pretend that all the good that they do will outweigh the bad. Gibuutanan gayud kaayo sila sa ilang kaugalingon. They pretend that their good works will keep them out of hell. But that is not what the Bible tells us. Ang kamatuuran sa Biblia nagsulti nga walay matarong, wala bisag usa. Romans chapter 3 verse 10 to 12. Usa lamang kasala igo na nga makapatambog sa usa ka tawo didto sa impyerno. A lifetime of good works, bisan pag tibuok kinabuhi kang gabuhat ug maayo, dili ka na igo mga kaigsuonan aron tagbawon ang hustisya sa usa lang kasala nimo batok sa Dios. Ang giingon sa James chapter 2 verse 10 to 11, usa lamang kasala tungod kay si bisag kinsa nga mutuman sa tibuok balaod, apan nakasupak sa usa ka bahin, sad-an siya batok sa tanan. Tungod kay siya nga miingon og ayaw panapaw, miingon usab og ayaw pangawat. Karon kung wala ka na napaw, apan kung nakapatay ka, nahimo kang sad-an batok sa balaod. And daghan kaayong mga tawo nga gamito nila ang ilang good works aron pakalmahon ang ilang konsensya, ang ilang tanlag. Nya mukanta sila og it is well with my soul. Now, mo katoy unang aspeto or unang rason nganong ang good works walay kapuslanan na tubangan sa Dios. Kung nagtuo kita nga pinaagi sa good works, pagadawaton kita sa Ginoo. Wrong, bagsak kita mga kaigsuonan. Ikaduhang rason nganong ang good works walay pulos at tubangan sa Ginoo. Ang good works walay kapuslanan kung nagtuo kita nga kung mubuhat kitag maayo, atong kitaon ang panalangin gikan sa Ginoo. Daghan kayo, this is a common thinking that you will earn God's blessings. Mapanalanginan ka kung mubuhat ka og maayo. So this is another area of confusion sa mga tawo nga kinahanglan gayud nato kining pagaampingan nga masabta nato mga kaigsuonan. Ang matag panalangin nga gihatag sa Ginoo kanato, do na kay trabaho, do na kay income, biskay ang imong panglawas, ang imong family, malinawon, ang tanang panalangin nga atong nadawat, libre ka na nga gasa gikan sa Ginoo. Ang imong ginakaon kada adlaw, pamahaw, paniudto, panihapon, wala nato ka na gikita mga kaigsuonan. We do not deserve all of them. Ang tanang gasa nga atong nadawat gikan sa Dios, gasa, libre. It cannot be earned. Ang giingon sa Romans chapter 8 verse 32. Siya nga wala mihikaw sa iyang kaugalingong anak, apan mitugyan kaniya alang kanatong tanan. Unsaon man niya sa pagdumili sa paghatag kanato sa libre sa tanang mga butang. Meaning to say, ang tanang mga butang nga atong naangkon, ang balay nga atong gipuy-an, tanan mga kaigsuonan, grasya kana, libre. They are not the result of our good works. Mao nga wala gayud kitay ikapanghinambog. Dautan gayud kaayo mga kaigsuonan nga maghuna-huna kita nga atong paliton pinaagi sa merito sa atong good works ang mga panalangin nga atong madawat sa matag adlaw. Mubuhat ko og maayo para panalanginan ko sa Ginoo. So, ang imong maayong buhat mo'y nagpalit sa panalangin nga ihatag sa Ginoo sa imoa. That's no longer grace. Imo na kanang giisip nga merit on your part. But everything that we enjoy in life is the result of grace. Acts chapter 8 verse 20. Si Simon the sorcerer, gatuo gayod nga kaya niyang paliton ang mga gasa gikan sa Ginoo. Ang giingon dinhi, apan miingon si Pedro kaniya, malaglag unta ang imong pilak kauban nimo, tungod kay naghuna-huna ka nga mapalit mo og kwarta ang gasa sa Ginoo. So, imposible gayod kaayo mga kaigsuonan. It is impossible to turn God into something more than an idol to satisfy our lusts. Adunay panalangin kung mangalagad kita sa Ginoo, of course. Pero ang atong pagpangalagad sa Ginoo, dili nato kana pagabuhaton aron mapanalanginan ta. I repeat ha,
There is really a great blessing in serving God. But we do not serve God in order to receive blessing. We serve God because He is the King of Kings and the Lord of Lords. Dili kita mga lagad sa Ginoo aron kita mapanalanginan nga mura og atong gipalit ang panalangin sa Ginoo. Mga lagad kita sa Ginoo gumikan kay hari siya. Takos siyang alagaran ug kita iyang mga ulipon. Dili kita ulipon sa sala, dili kita ulipon sa Satanas or sayawa, kundi ulipon kita sa Dios. I am talking about the true believers in the Lord Jesus Christ. Mo kato ikaduhang rason nganong ang maayong buhat walay pulos. Wala kini pulos kung gatuo kita nga pinaagi sa maayong buhat atong paliton ang panalangin sa Ginoo. All blessings are given unto us by grace. Now, ikatulong nga rason nganong ang good works walay kapuslanan at tubangan sa Ginoo is that good works are not profitable to God as though God gains advantage by them. Mura og gatuo ta nga pinaagi sa atong good works ang Ginoo naka-advantage. Mubuhat kog maayo para ang Ginoo advantageous kini para kaniya, matabangan ang Ginoo. No, God doesn't need our help. Wala gayoy advantage nga madawat ang Ginoo by our good works. God is complete. Even without our good works, God is complete. Wala gayoy gikinahanglan ang Ginoo. God doesn't need our good works in order to help Him. We need Him as our daily help. Pero kung katuo kita nga pinaagi sa atong good works, natabangan nato ang Ginoo, naka-advantage siya, nakadawat siya og panalangin by our good works, that is very wrong. Nakita ka na ni Job, mga kaigsunan. Job chapter 22 verse 2 and 3. Ang giingon dinhi, mahimo bang galamiton sa Dios ang kusgan nga tawo? O ang manggialamon nga tawo mahimong galamiton alang kaniya? Kalipay ba kini sa makagagahom kung ikaw matarong? Or kapuslanan ba kung himuon mo ang imong mga binuhatan ingon nga walay ikasaway? So mga kaigsunan, klaro kayo, our good works are immaterial in the sight of God. Because God is complete even without our good works. With or without our good works, God is already sufficient. God is already complete. God is self-sufficient. Ug wala gayud nang inahanglan ang Ginoo sa atong good works. Gibuhat sa Ginoo ang tanang mga butang as an expression of who He is. Dili ingon nga aron madugangan ang iyang himaya. Nanginahanglan ba ang Ginoo sa imong pagsunod sa balaod? Sa imong performance of duty? No. Gisugo sa Ginoo nga mubuhat kita og maayo, pero wala gikinahanglan na sa Ginoo. Gisugo sa Ginoo nga mubuhat ta og maayo because He is the King and He has the right to command, mga kaigsunan. So magkadto ang unang punto, ang pagkawalay kapuslanan sa maayong buhat. Walay pulos ang maayong buhat kung una, nagtuo kita nga pinaagi sa atong maayong buhat, dawaton kita sa Ginoo, luwason kita. No. Ikaduha, walay pulos ang atong maayong buhat kung nagtuo kita nga pinaagi sa atong maayong buhat, palito nato ang panalangin gikan sa Dios. No. Everything that we have is purely on the basis of God's grace. Ikatulo, walay pulos ang atong maayong buhat kung nagtuo kita nga galamiton kini atubangan sa Ginoo that God really needs our good works. God is already complete. With or without our good works, God is already complete. Ikaduhang punto sa atong pamalandong, mga kaigsunan, the usefulness of good works. Adunay kapuslanan gihapon ang good works. But kinahanglang i-define nato ang good works. Unsa may kalainan sa good work performed properly to the glory of God o good work performed improperly unto our damnation. Kanus-a man nato matawag nga ang buhat maayo gayud nga buhat. Now, adisir pa ma-consider nga maayong buhat ang usa ka buhat, it must be done by a Christian. Ang tinuod lamang nga Christian giluwas pinaagi sa grasya ni Kristo, pinaagi sa merito ni Kristo, sila lamang ang makabuhat og tinuod nga maayong buhat at tubangan sa Dios. Kinahanglan nga madawat ka una sa Dios, pinaagi kang Kristo before
your works can be accepted. Akong utruhon nga, daghang mga tawo nga mubuhat og maayo aron madawat sila sa Dios. Wrong, very wrong. Kinahanglan nga dawaton ka una sa Dios before ka makabuhat og maayo. Unsaon mga madawat ka sa Dios? Madawat ka sa Dios pinaagi sa pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo, ingon nga bugtong Dios ug manluluwas. You can be accepted by God on the basis of the blood of Christ and the righteousness of Christ. Now, adesir ang buhat nato pagaisipon nga maayo, it must be a thing required by the law of God. Ang balaod sa Dios maong mag-decide kung ang atong gibuhat maayo ba or dili. Dili ka nang gatuo kita nga maayo ang atong gibuhat, unya dili di ay. The law is the standard, mga kaigsunan. Ang balaod mao'y mo decide kung unsa ang sala ug kung unsa ang dili sala. Now, before a work can be good work, kinahanglan usab nga pagabuhaton nato kini sa insakto nga prinsipyo or insakto nga motibo, and that means kinahanglan nga buhaton nato kini pinaagi sa pagtuo. Ang giingon sa Hebrews chapter 11 verse 6. Apan kung walay pagtuo, imposible gayod ang pagpahimuot kaniya. And then Romans chapter 14 verse 23. Bisag unsa nga dili iya sa pagtuo, sala. So our good works can only be considered as good works in the sight of God if it is done by faith, if it is done according to the law of God, and if it is done by a true Christian person nga giluwas pinaagi sa grasya sa Dios. And before work can be considered good work, kinahanglan nga ang motibo niini sa pagbuhat mao ang kahimayaan sa Dios, mao ang kadungganan sa Dios. Remember, what is the chief end of man, or what is the chief purpose of man? The chief purpose of man is to glorify God and enjoy Him forever. Now, dunay mga tawo nga ilang gibangga si Pablo ug si Santiago, nga muraw kuno og nagkasumpaki si Pablo ug si Santiago. That's not true. Pero ilang gibangga. Romans chapter 3 verse 20, ang giingon ni Pablo, mao nga pinaagi sa mga buhat sa balaod, walay tawo nga mahingpit sa iyang atubangan. Pero ilang ibangga kay Santiago sa James chapter 2 verse 21 to 24. So ilang giakusar ang Biblia nga nagkasumpaki. Ang giingon din ni Santiago, dili ba ang atong amahan nga si Abraham nahingpit pinaagi sa mga buhat ni adtong iyang gihalad ang iyang anak nga si Isaac ibabaw sa altar? Nakita ninyo nga ang pagtuo nagpanglihok kauban sa iyang mga buhat, ug ingon nga resulta sa mga buhat ang pagtuo nahingpit, ug ang kasulatan natuman nga nag-ingon, ug si Abraham mituo sa Dios ug giisip kini ngadto kaniya ingon nga pagkamatarong, ug gitawag siya ingon nga higala sa Ginoo. Nakita ninyo nga ang usa ka tawo pagahingpiton pinaagi sa mga buhat ug dili lamang pinaagi sa pagtuo. So abti kay sila moingon nga nagkasumpaki si Pablo ug si Santiago. Is this not an example of two opposing positions, pastor, sa Biblia? Di ba contradiction si Pablo ug si Santiago? Walay contradiction, mga kaigsunan. Wala gayoy contradiction. Ang topic ni Pablo, justification before God. Unsaon nga madawat kita atubangan sa Ginoo? Madawat kita atubangan sa Ginoo pinaagi lamang sa merito sa atong Ginoong Hesukristo. Pinaagi lamang sa pagtuo kaniya sa iyang dugo ug pagkamatarong. So, ang atong kaluwasan bunga sa gibuhat ni Kristo nga paghalad sa iyang kaugalingon, pagpaula niya sa iyang dugo didto sa cross sa Kalbaryo. Now, ang topic ni Santiago, lahi, mga kaigsuunan. Ang topic ni Santiago is not justification before God, but justification before men. Unsaon man nato nga ma-discern nato or ma-detect nato nga ang tawo tinuod nga luwas. Justification before men. Unsaon man nga masulti sa tawo nga tinuod gina siya nga luwas kung siya namunga og maayong buhat. Again ang topic ni Paul, justification before God. Pero ang topic ni Santiago, justification before men. Doon na kitay clue kung ang usa ka tawo tinuod nga Christian,
kung namunga ang iyang kinabuhi ug pagkabalaan. So Paul is talking about good works that only serve to damn the sinner or to judge the sinner. Kay kung musalig kita sa atong maayong buhat, hugaw kini atubangan sa Ginoo, pagahukman kita sa Dios. That's the topic of Paul. Pero ang topic ni Santiago, he is talking about good works as a proof of our salvation. So magkalain nga topic mga kaigsuunan. Ikaduha, ang good works mapuslanon kini nga atong pagabuhaton alang sa atong isigkatawo. Alang sa atong isigkatawo. Kung mubuhat kitag maayo alang sa atong isigkatawo, matabangan sila. So good works are profitable for other people, for ourselves, for our family. Kung atong atimanon ang atong pamilya, kung atong mahalon ang atong pamilya, atong panggaon, that's good works. Kinsa may panalanginan, mabulahan, kita rapod. So good works are profitable to other men. Titus chapter 3 verse 8, ang giingon dinhi, kini nga pamulong takos gayod nga saligan. Ug mahitungod niining mga butanga buot kong maghisgot kamo nga adunay pagsalig. Aron nga ang mga mituo sa Ginoo mahimong maampingon nga mubuhat ug maayong mga buhat. Kining mga butanga maayo ug mapuslanon alang sa tawo. So ang good works mapuslanon alang sa tawo. It is obviously profitable kung atimanon nato ang gasakit, atong bisitahon sa hospital, atong i-encourage. So that is really profitable to them. Ang giingon sa atong Ginoong Hesukristo, ang atong good works, kinahanglan nga atong pagabuhaton sa atong igsuon. O kung ato ka ng pagabuhaton sa atong igsuon, murarapod ug ato ka ng gibuhat alang sa Dios. Matthew chapter 25 verse 40. Ang giingon dinhi, ug ang hari mutubag ug muingon kanila, sa pagkatinuod ako magaingon kaninyo nga ang susamang nga sa susamang paagi nga gibuhat ninyo kini alang sa pinakaubos niining akong mga igsuon nga mga lalaki ug mga babayi, gibuhat ninyo kini alang kanako. So, good works are profitable to other people. Ang good works usab profitable, mapuslanon aron malig-on ang uban, to edify and strengthen others. Ang atong good works kinahanglan nga mag-demonstrate kini ngadto sa kalibutan nga aduna kitay gratitude sa Dios, nga nalipay kita diha sa Ginoo. Psalm chapter 116 verse 12, ang gingon dinhi, unsa may mahatag nako sa Ginoo alang sa tanang kaayo niya kanako. So out of gratitude, out of gratefulness, mubuhat kita og maayo. 1 Peter chapter 2 verse 9, apan kamo usa ka piniling katawhan, usa ka harianong pagkapari, usa ka balaan nga nasod, usa ka katawhan nga gipanag-iya sa Ginoo, aron inyong mamantala ang kadungganan niya nga mitawag kaninyo gikan sa kangitngit ngadto sa iyang kahibulungang kahayag. So ang atong good works, maayo kana nga testimonyo atubangan sa kalibutan nga kita grateful sa atong Ginoo. It is a testimony of our redeemed heart. Kinahanglan nga i-demonstrate nato kanunay atubangan sa kalibutan ang kahimayaan sa atong Ginoong Hesukristo. Matthew 5:16, ang giingon dinhi, ipasidlak ang inyong kahayag atubangan sa mga tawo aron makita nila ang inyong maayong mga buhat ug himayaon ang inyong amahan nga anaa sa langit. But pasabot pinaagi sa atong good works, ma-encourage sila, mabuksan ang ilang mga mata, maablihan, mahimo silang tinuod nga Christian. Kay usa sa atong good works maong pagsangyaw sa maayong balita sa kaluwasan ngadto kanila. And our good works should demonstrate to unbelievers God's great work upon our lives. Kinahanglan nga atong good works mahimong demonstration sa mga dili magtotoo nga ang Ginoo nagpamuhat gayod sa atong kinabuhi. 1 Peter chapter 2 verse 12, ang giingon dinhi, nga ang inyong panagsinultihay matuod taliwala sa mga hintil, nga bisan pag mamulong sila bato kaninyo ingon nga mga nagbuhat kunuhay og dautan,
Pinaagi sa inyong maayong mga buhat nga ilang makita mahimaya nila ang Ginoo sa adlaw sa iyang pagduaw. Subot pasabot, bisan pa kunog biay-biayon kita sa mga unbelievers ug pasanginlan ug bisag unsang mga daotang buhat nga ato kunuhay nga gibuhat, but when we see our good testimony, pagahimayaon nila ang Dios sa adlaw sa iyang pagduaw, meaning to say, when God will visit them with salvation, they will glorify God. O gamiton sa Ginoo ang atong testimony of good works aron sila modangup kang Kristo. So kinahanglan nga magkinabuhi kita in such a way nga atong i-encourage ang matag usa nga mubuhat og maayo ingon nga mga igsuon, kaigsuonan diha sa Ginoo. Hebrews chapter 10 verse 24 ang giingon dinhi, ug atong dasigon ang usag-usa aron maaghat ngadto sa gugma ug maayong mga buhat. So, ang atong kinabuhi, duha lang ang option, either panalangin kita sa uban or kapandulan kita sa uban. Either witness kita para sa ebanghelyo or gumikan sa atong kinabuhi madiscredit na Hinuon ang gospel. Subo kayo kanang pamalandungon. Ang giingon sa 1 Peter chapter 2 verse 15. Tungod kay mao kini ang kabubuton sa Ginoo nga pinaagi sa pagbuhat ug matarong. Mapahilom ninyo ang pagkawalay alamag sa mga tawong buang-buang. Because people will always say something negative about the Church of Christ. People will always accuse God's people of wrongdoing. But because of our good works, they will be silenced. Mo kanay giingon sa Bible. So, ang good works, either useful siya, or ang good works mo'y mudugang sa atong paghukom or pagkalaglag. If we trust in our good works for our salvation, we will be damned. We will be judged. Our salvation is only by the merit of the blood and righteousness of Jesus Christ. But our good works are useful. Kung ato kining buhaton sa atong isigkatawo aron malig-on sila. Kung ato kining buhaton sa atong isigkatawo aron ipakita nato ang atong gratefulness sa Ginoo, ug kung atong buhaton kini aron mahimong gamhanan nga testimonyo nga bisan pa og daotan ang ilang gipamulong batok kanato, they will be silenced because of our good works. Hinaot nga tabangan kita sa balaang espiritu sa pagbuhat niini ug sa mga higala nato nga wala pa kang Kristo. Do not ever think that you will be saved by your good works. Ang imong good works hugaw nga panapton at tubangan sa Ginoo. You will only be accepted by God. You can only be accepted by God through the merit of Jesus Christ. And that means, undangi og pagsalig ang imong kaugalingon ug ibalhin ang imong pagsalig sa dugo ug pagkamatarong ni Kristo. Dugo because God demands payment for sin. And without the shedding of blood, there is no forgiveness. Righteousness of Christ because the standard of God's righteousness is perfect righteousness, and we don't have perfect righteousness. Only Jesus Christ has the perfect righteousness. That's why tawag sa atong Ginoong Hesukristo, pangayua kaniya ang bag-ong kasing-kasing, pangayua kaniya ang paghugas sa imong sala pinagi sa iyang dugo, ug saligi ang iyang pagkamatarong aron ikaw madawat at tubangan sa Ginoo. Now, buhata kini karon dayon kay basin ug ugma ulahi na ang tanan. Magampo kita. Salamat o Dios sa mensahe nimo niining taknaa ug nagtuo kami nga ang imong pulong gamhanan kayo dili walay mahimo si Satanas aron mapugnan ang bunga niini. And that is why we entrust everything unto you, O God. We pray for fruit in Jesus name. Amen and amen. Daghang salamat sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. God bless us all.